pinitik sa kasing-kasing sa atong Ginoong Jesucristo. Alam nini maong uluhaton. Imagine mga kaisunan, ang Diyos na Espiritu, ang Diyos na dili makita, ang Diyos nga palaan o mataro. Tungod sa iyang kaluoy na to, nakadesisyon siya nga iyang biyaan ang iyang trono. Kung kanaog siya, ingon sa dakway nga tawhulon, pinagi sa iyang pagkunsad kang Birhen Maria, aron lang na maluwas. Ako atong tanawon, kinsamantala, kaluyan niya. Iliman na mga ilado, mga tao, ilit na mga dungganon. Oh, praise God. Pero, salamat sa iyang grasya o kaluoy ka na to. Salamat nga iyatang gitawag o ipilit mga isuon. O gusto sa Diyos na kining iyahang paghigugma ka na to. Gusto sa Ginoo nga kining iyang kaluoy na ipabatsyan ka na to, mabatsyagan usap sa uban. Amen. Kaya ang usa ka kalag, dili kabaylo ang tibuok kalibutan. Nagayon si Ginoo Jesus, unsa may kapuslanan nga maangkon imo ang tibuok kalibutan o malaglag ang imong kalag. Hallelujah! Mahal kayo ang atong kalag. Dili kabayran, bisag bulawan mga igsoon. Amen. Hallelujah! Mauna nga gihigugma ta pag-ayo sa atong Ginoong Jesucristo. O sa wala pa siya mga igsoon, praise God, kung kaya ngadto sa langit, nag-ingon siya sa Mark chapter 16 verse 15. Og siya mingon kanila panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Og iwali ninyo ang mayon balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Hallelujah. Mao kini ang dakong sugo sa Ginoo alam kanato. Mao kini ang iyahang ibilin nga misyon ngadto sa mga apostoles. O tungod kay ang mga apostoles, mao may atong patukuranan, mao may atong amahan. Hallelujah. Praise God. Nini maong misyon o puluhaton ipasa kini kanato mga igsoon. Kita mo'y gipinlan sa mga apostoles nini maong dakong misyon o dakong nga puluhaton. Hallelujah. Nga gitugon sa Ginoo, nga gihatag sa Dios. Praise God. Sa wala pa siya kukayab ngadto sa langit. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Praise God. Sa musugutan sa dili mga igsoon, kinahanglan atong patsakon ang pinitik sa kasing-kasing sa atong buhi nga Dios. O niya nata ako nagatong, niya nata sa insaktong panahon. Amen. Ang atong theme mga igsoon na ngayon, because of souls. Tungod sa mga kalag. Hallelujah! Mga hinungdan na bisan ulan, bisan lakaunon o baktason, mulakaw ta, sungasungo na to tungod sa kalag mga igsoon. Kung asa niyang balay, Bible study at tungaton tungod sa kalag kay kinibilon at tubangan sa atong buhay na Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Kay ang gingon sa atong Ginoong Hesus sa John 15:5, I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me, ye can do nothing. Hallelujah! Kung gusto na mamahimo nga gabahin o maambit nining maong hatbet sa atong Ginoo sa pagpangabig og mga kalag, ang gingon sa Ginoo, ako mao ang
atong buhay nga Diyos. Ang una natong buhaton mga igsoon, atong panigurohon nga nakapabilin ta sa atong Ginoong Jesucristo na sa latot nga pagkasulti nga nakakunit kaniya. Tungod kay kung nakakunit ta sa atong Ginoong Jesucristo, aduna tay otoridad, aduna tay kagahom, aduna tay dihok gikan sa atong buhi nga Diyos. Praise God. Hallelujah. Sama sa cellphone, bisag unsa kanindot ang imong cellphone, bisag iPhone pa na. Kung nag-pray na, wala na eh. Hallelujah. Wala na ma-charge. Di na ginani mo magamit. Di na mapuslan. Praise God. Bosong na nato, bisag unsa pa nato kahanas. Bisag unsa pa ka nato kamay manorte. Kung wala di hugitan sa Diyos, wala epekto mga ito. Wala epekto ni na monolog. Hallelujah! Ang atong gikinahanglan mo ang di hugitan sa atong buhay. O kung sa inyo ni Ginoong Isus, hallelujah, makapabungalan ka. Kung magpabilin ka niya kaniya. Kung magpabilin ka sa iyang puno kung siyang sugo, unsa man ang sugo sa Ginoo, unsa man ang iyang pasidaan nato. Hallelujah. Ang gusto sa Ginoo mga igsoon nga kita magpabilin sa pagkamatarong diya siya katubangan. Magpabilin sa pagkabalaan, magpabilin sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Hallelujah. Aron nga doon tay koneksyon diha kaniya. Kaya ang Diyos na higugma niadtong nagabuhat sa pagkamatarong. Kung tayo nga ng Biblia, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Hallelujah! Sa itong pagpangita sa tingalian sa Diyos, kung paano ang pagkamatarong. Kung pag-ispo at pagkamatarong mga igsoon, praise God. O ganay, pagkamatarong nga Diyos nun ang ikinanglan sa Ginoo kanato. Hallelujah. Pagkamatarong nga Diyos nun, hindi pagkamatarong nga tauhunod. Kaya ang atong tauhunong pagkamatarong, dili na. Hallelujah. Maka tandi, uli na maka. Bayo na to nga makasandurot sa pagkamatarong sa atong buhay ng Diyos. Kaya ang atong pagkamatarong at tauhunong ng gitanon, trapur na atubangan sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Ang gusto sa Ginoo kanang pagkamatarong nga nagagikan kaniya. Pagkamatarong sumala sa iyang pulong. Praise God. Kaya mato pa na sa John 15:7. Kung kamo magpabilin ka na kung akong mga sulti magpabilin ka ninyo, pangayo kamong bisan unsa na inyong gusto kay kina akong pagkabuhaton. Alam ka ninyo. Hallelujah! Kung gusto na itang panalangin, gikan sa Diyos. Kung gusto na ita, hallelujah, o pabor gikan sa Ginoo, magapabilin na niya kaniya. O managpamunga ta. Kahit kung ikaw magpabilin o managpamunga, pangayo bisan unsa. Kahit yan nilihan. Manong ba mo na iyan itubo na to? Praise God, hallelujah. Mama nagpamunga ta. Kay ang Ginoo gusto niya nga siya makakaplag og bunga sa atong kinabuhi. Nagbasa ko kanang kahinungdong ang Biblia, nagasuhilon mahitungod sa usa ka kahoy tigira. Nga samtang nakita sa atong Ginoo Kristo nga labong kayo. Daghan kayong dahon. Siya kaya mga tinunan ni Duhol ngadto sa kahoy. May gira aron mangita nga itong Ginoo bunga
aron siya makakaon. Apan wala siya makaplagang bunga. Na dismaya ang atong Ginoo. Wa siya malipay ug iyang ina ng kahoy nga sukat karon dili na gyud ka makahimo pa sa pagpamuhay. O nakahisgot ya sa Biblia mga igsoon nga sa pagka hapon sa pagbalik nila sa pagpakulit ilang nagyan gihapon ang mga kahoy ug pingon ang mga apostolis. Mauman kining kahuya ang gingnan sa atong magtutudlo nga dili na ka makapamunga nalaya lagi sila. Praise God. Ang kahoy ikira nga walay bunga wala malipay nga itong Ginoo o siya nalaya mga igsoon. Busa kinahanglan nga itong paningkamutan atong pangayuon sa Ginoo nga makapamunga ta nga makahatag tag bunga tubangan sa Dios. Hallelujah nga dunay tay mga bunga nga makaplagan. Praise God. Kay balot ang mga kaigsunan nga bisan unsang butang. Hallelujah nga gitahimutan sa Dios. Usa ka na siya kabunga nga atong mahatag ngadto kaniya. Ingon nga Kristo hanon kinahanglan nga kita makaplagan kanunay nga adunay bunga gikan sa Ginoo. Ang mga pag-ampo mga kaigsuonan usa ni ka bunga sa imuhang pakigrelasyon diha sa Ginoo. Mao bitaw yung dapat ingon si Ginoo sa Lucas kapitulo 18 versikulo 1. Hallelujah, pag-ampo sa kamo sa kanunay umayaw kamo pagkaluya. Kaya ang pag-ampo o kini mga kaigsuonan ang atong pakigrelasyon sa Dios. Kung doon kay relasyon sa Ginoo, makapamunga kang maayong bunga sa iyang atubangan. Ang pagtunga kay relasyon atubangan sa Dios, dili maayong bunga ang mga plagan diha kanina. Hallelujah. Ayun sa Diyos sa Ginoo, kung sa'yo na siyang kasing-kasing, mga ka na muguna tingnan sa iyang baba. Kung ang imong kasing-kasing, walay relasyon o komunikasyon sa Ginoo, pinagi sa mga pag-ampo, praise God, ang imong mga sinultihan, ang imong mga paggawi, dili mga igsoon, praise God, Diyos nun, nga mga sinultihan o paggawi kay wala magkay koneksyon sa Diyos. Praise God. Ang bugtong lang paagi nga mga konekta sa Ginoo kay son mga pag-ampuran. Yes. Kaya ang pag-ampo mulay pagtawag sa atong buhay na Diyos. Mulay pagpangita sa iyang presensya. Mulay pagpangita sa pagkamataro ka langit nun. Hallelujah. O na nga, nag-ingon yun ang atong Ginoo Hesus Kristo nga pag-ampo kamong ayaw kamong pagkaluya. Doon ako'y nabasahan na libro mga igsoon na tungkol sa paghimok mga pag-ampo. Nga kung mahimo, praise God, ipahimutan ka ito diha nga panahon na o diha ka mga orasa. Dahil bayo na ito mga igsoon nga naata sa insaktong takna mga igsoon. Pwede man na makapugisan ito sa orasa. Pero kanang mga takna ka, muna inindot kaya mga igsoon. Matod pa dito sa libro mga kaigsunan, ang Espiritu na isa kanipin, active kayo na siya sa panahon sa inikabot na sa alas 12, ngadto sa alauna, ngadto sa alas 2, ngadto sa alas 3 kadam. Kung anong pasilan ayaw kumpiyansaan ng mga oras. Kaya ang Espiritu sa kanipin, active kayo na siya ng mga oras. Muna masaran, dunay bangga, dunay patay, dunay mga
disgrasya man tabo, anak yung mga rasa mga igsoon. Kaya ang Espiritu sa ngit-ngit makuskaron nga nagihok. Hallelujah. Kuna nga, hagdan ganita alas 12, napakas pagbiyahin, napakas mong kalanon. No? Ang pugil sa Ginoo, panintawag mga igsoon. Abot ang alas 12 launa, ang mga nakuha pa si mong panimalay. Ayaw yung katug, anong mga orasa, mason pa rin kamutin yun na imong mga anak. Imo na nang mapahipos sa imong balay, kaya kanang mga orasa. Kuna'y oras, kaaway mga igsoon. Kuna'y mga oras na sila, pakuskanon kayo, managaliho. Apan, inigabot ka sa alas 3, mga igsoon, alas 3. Punta sa alas 4, alas 5. Praise God. Kung na ng mga oras sa mga kaigsunan, nanindot nga atong ipatid, istorya ang atong buhay ng Diyos. Kung atong basahon ang Mark chapter 1 verse 35, and in the morning, rising up a great while before day, he went out and departed into the solitary place and there prayed. Sa sayong kabuntagon, ang atong Ginoong Hesukristo ibangon o biadto siya sa mingaw nga dapit aron sa maghimo mga pag-ampo. Sa sayong kabuntagon, mga igsoon. Hallelujah. Pakigsandurot sa presensya sa atong buhay ng Diyos. Sa sayong kabuntagon, tawag ka siya, kay siya mga kaigsunan hanuon. Sa iyong pagsambit, sa iyong naman ang pagkakas. Sa sayong kabuntagon, ipahimutan ang iyong antaman at tumangan sa atong buhay ng Diyos. Hallelujah! Kay siya nagagilid sa itulungan sa iyang mga katawhan na nagatawag sa iyang pangalan. Nagumabot na alas 6 mga igsoon, kamanta ka, magkarakara naman kami na, maliit ang mga bata sa eskwela. Ano ka kay Lord? Lamat si Mikael, Lord, amin. Luto ka rin ka, ibuon ang mga bata, putahon. Thank you, Lord. Lumagahinan mo ang Diyos, Diyasa. Kandawan na matulog pa mga bata, taas pa ang oras. Wow, mapil mo ang pagkadindot. Hallelujah. Sa palibot din mo, sa dyan mo tawag ka siya pangalan. Mingaw kayo ang palibot mo. Nindot kayo imong babatsyagan mga igsoon. Hallelujah. Dili gubot ang imong unahuna, dili samong ang imong unahuna. Wala pa kayo ginahuna nga mga pagbalda sa imong pagpakigsandurot sa Ginoo. Nga bisan pagani ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagkatawo hunod, nagapangita siya. Hallelujah. Kung nagasampit siya sa langit ng Amahan, diya sa Espiritu, sa sayong kabuntagon. Ang atong Ginoong Hesukristo gani, nagipuy-ana siya sa Espiritu sa Diyos, ang iyang tawhanon na kahintang, hallelujah, nagatuaw ato sa langit ng Amahan, matagsayo sa kabuntagon. Sayo sa kabuntagon, ang nakabuntagon din mga igsoon. Sa ato pa, the best, hallelujah. Kung sayo sa kabuntagon, kita mo tawag ng tungan niya. Ay, dili yung kumutuwa mga igsoon, praise God, hallelujah. Naroted ka sa Ginoo. Kung sa usa ka simana, kausara ka mo ampo, hindi ka tangkol na magwan. Praise God. Hallelujah. Di yung kumutuwa, maroted ka sa Diyos. Do
O bisan sa matang adlaw, 2 minutos ra imong pagtawag ngadto sa Dios. Hallelujah! Church, kinahanglan mahibalo ka sa atong obligasyon na tumangan sa Ginoo. Kaya ibuhat na sa Dios ang tanan alang kanato o kinahanglan sa ibuhat alang sa Ginoo. Hallelujah! Pahimutan ang imong kaugalingon sa Dios. Kaya kung mamahimutan ang imong kaugalingon nanay sa Ginoo, mapahimutan sa imong mga anak. Yes. Hallelujah. Saan na sa Ginoo mga isun? Nga kung kita magkinabuhi sa pagkamantarong, hallelujah, ang atong pagkamantarong panundon sa atong mga anak o mga apo, hanggang pa sa ikaw pagkakalimutan. Kung sabay ilang panundon, kung lakad, di mo. Kung saan man mo sa pagka-epektibong musulti kung wakay connection sa Ginoo. Ngayon ang Apostol Pablo sama ng kasapiang-tiang na nagatungtong, nagatingog, nagatangling. Pero why kinabuhi? Di nila mapatsagan ang kinabuhi sa imong mga sinundian tungkol kay wala kay connection sa tagiya sa kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ako tapos sa kakalag mga kaisunan nga gusto na may kabilog sa Ginoo. Matod pa ni Ginoo Isus, dili yung ka makapanguha sa imong gusto. Yan ang maong balaya. Hangtod nga dili nimo magapos ang tag-iya. Kaya ang matag usa kakalag o sa katao kigamhana sa espiritu sa kanitwit mga igsoon. Dili na sayon mabugnoon. Kung pila ka mo ang iyang bisyo, mausap niyang espiritu ha nga nakahong niya. Panag-iya na ng daan sa kanitwit. O sa diya nga imo siyang misyonan, imo siyang danawon sa Ginoo. Dili na nimo madali-dali, dili lalim, dili sayon. Mubugno ka, magkipiso ka, magkitlayo ka sa espirituhanong pagkitlayo. Dili sa tawhanon, dili sa unod-unod, kahit dili mo bugno atong yapilan, espirituhanong bugno. Dahil sa espiritu, wala kalihok na yung kahanginan. Busang kinahanglan ka mga pagluhod diha sa Diyos. Hallelujah. Kung ang iyong anak magtubo na, unya, magtanaw ka daw ng konsumisyon ka na sa iyang mga linihukan, sa iyang mga pagawi, sa iyang mga tinubagan. Dili na nimo mada sa imong kaugalingong kaalam. Dili na mo mada sa imong singka-singka. Kaya mas nabaw panas ng kusog timog musingka. Dili na mada sa imong pasika-sigas mata. Masigas sa mata. Sabo kayo dyan sa una. Kulit na mga mahanong bakos. So, ayan, mamurog na rin. Pero karon, kapos-posan pa na rin mo. Sakmon na rin. Kapukan na ang ato ang yung buhay. At kung namusahin ka rin. Hallelujah. Usay, magunahunan na mga itson. Gapagalag mga kanak sa Ginoo. At yung siguro hong tagagawas. Pero nato rin sa sulod. Pero wata na-overlook na nato. Nga na ay nakasulod. Nga di tinuod na niya sa sulod. Hallelujah.
live mga igsoon. Pantay ang imong igsoon rin sa sulod. Tanawa tong kinsay mga hallelujah for finder nga mga salaras sa igsoon sinta sa igsoon mo bantayan kana siya dili pa nasakop sa pamilya. Dagana siya sa Ginoo. Bugnuha na, pakipiso na, wa makalawag ng humikos, araw na siya mahangdong niya sa Ginoo. Naala na sa sulod, usa na lang kalagang ang kuwag, na mao ang pagpapunog niya sa balaang espiritu. Kanang mga marites, nga nasa sulod, tatagruwas po na. Nasa sulod, tatagruwas po na. Pero maritis ka mga sulod. President, huwag pa na siya. Huwag pa makumplito. Hallelujah. Ang iyahang pagka Kristohano ng pagpangalagan sa Ginoo. Kanyang dahil mahiubos. Praise God. Kanyang dahil magluod. Hindi natin luod ng Kristohano mga igsoon. Hallelujah. Buhila na siya. Hallelujah. Nagahit panahon. Kung nagay kasa sa Ginoo. Sa pagmalmay, sa pagtambag, sa pagdasig. Buhatan na alang kaniya. Luwasa ang karang mga igsoon. Kaya wala pa na siya niya sa tiyan sa atong buhay. Hallelujah! Sama ni Tomas, kauban doon siya sa mga apostoles. Pero dahil ang Espiritu manakang Tomas. Tinunaan siya, kauban siya. Kita siya sa pagkaon sa itong Ginoong Kristo sa 5,000 sa 5 lang ang tinapay ang 2 isda. Nakita siya sa pagkapabukas sa itong Ginoong Kristo sa mata ni Bartimeo. Kauban siya katong dito sa sakayan ka. Nangalisang siya kay Basit kung nalunod siya. Pero pag-abot siya itong panahon nung siya ngayon, paningon sa mga apostoles. Hallelujah. Nagtigo may gabi. O ito nga ang atong magtutublo. Nagpakita ka na mo. Ano si Tomas? O ako nung makita ng mga buho sa niyang kamot o sa niyang kilid, mutuo ko kasi na. Pasig inyo hartong, mata-mata na mo niya. Ang man ninyo, kasi ko pa mo lili, bakong na mata. Daman-daman. O itong pagtigong nila sa pagkasunod gabi, mga igsoon. Sirado ang balay, matod pa sa balaang kasunod. Nitungha ang atong Ginoong Kristo. O may sa Tomas, dali doon ako. Itos lang ang imong dundo sa kong kilid. Aron luto ka. May Tomas, Ginoo ko, Diyos ko. Ito baka Tomas ka ikaw nakakita ng tanan ko. Apan sultian ko ikaw, bulahan sila na nagatuo ka na ako, bisan wala makakita. Amen. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Ginawa away mga Tomas na itong diri mga igsoon. Isa buwan na ito makita na itong Ginoo. Isa buwan na ito sa mahitap. Pero nagtuo na mabuhay siya. Dapat mga kaisunan na testimonyo ang iyang balay nanod sa baha. O niya iyang mga linabhan, mga isisimba o iyang Bible dito na libatong sa country.
na ilang katligay, pag-ano ng balay na punan o daghan kay mga taplod. Nakabasa nila mga balay, ang mga sinina, kaya nakakabay dito. Nakauban dito kayang Bible. Pero ang Bible, wag yun mabasa. Amen. Nabasa siya tanan, katapunan o taplod. Pag-ukay niya, ay ang Bible niya nakitaan, huwag yun mabasa. Yan nga po kami sa Lucas ang panilang. Karena mga butang maibog ng upang matuon nila. Naunsa ang pulong sa Diyos. Piling ordinaryo. Balaan ang pulong sa Diyos. Usap bisan mga nato siya nakita, bisan mga nato siya mahito, kapag nito utang na siya po. Daghan ng nagian, bintino mga iso. Inatos ang mga nangamatay. Pagsalamat sa Diyos na huwag yung pinalunyan na lunay o sa Kristohan mo. Nakaumbar ito ang mga nangamatay. Oh yes! Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dalay ko ng Diyos sa walang katapusan. Hallelujah. Kabubuton sa Ginoo nga mamunga ka. Kabubuton sa Diyos kanun nga tayo presentan niya alaw mga iso. Nga atong hallelujah. Diludhan atong yapuan, atong yapuan. Habi na yung mga iso na pagdalag-dalag, kinahanglan ito panahon. Kinahanglan sa imong mga pag-ampo, kinahanglan sa imong concern, kinahanglan sa imong oras, sa imong bisitahon, kinahanglan sa imong pag-suporta, kung sa man yung kinahanglan na nakay mahimo, ikahatag niya, ikatulol niya, karon lang nga siya. Hallelujah, mga pansyan, nato silang gihigugma, ato silang gimahal, ingon na kita gihigugma o gimahal sa atong buhay. Praise God. Pag pungutana ko ninyo karon, ilan naman mo katuig na nabautisman sa pangalan sa atong Ginoong Kristo. Hallelujah. Pila naman kakatuloy na nanalagan sa Diyos karon. O pila naman sabat mo nadala para sa Ginoo. Yung Ginoo, salamat sa iyong pagkamin na ako. Para humpog kayo na ako kami dito. Babae niyo sa Ginoo, pero magparaan. O Ginoo, salamat doon mo kong ikamit para niya. Habang kayo katudlo mga iso na nasa mga dapat karoon, ito sa kadala sa inyo. Nana pa kayo bunga na makita ang Diyos sa inyong kinabuhi. Kaya kini mga misyon mga iso. Hallelujah, ato rin tanan. Kita mo isugo sa Ginoo. Paglakaw ka to! Sa tibuok kalibutan. Iwanin ninyo ang balita ato sa kanang. Di na tamo ato paglayo mga iso. Kanang imong kauban sa trabaho. Imo na ba nang nasira? Kanang imong silingan o kanang imong paryente, imong higalo.
Hindi mo pa sila nisigindan sa pulo sa Diyos. Wala problema mo tuo silang sarili mga igsoon, basta ka nakasulti na ta, di na nakapalingan sa ilang dugo. Yes, hallelujah! Basta ang kisulti sa Ginoo, isugo sino na to, iwali! Wali mo tuo siyang sarili! Wali maminaw siyang sarili! Basta kaya ang atong pagbuhat, hallelujah! Alam sa pagsunod sa sugo sa atong buhay. Iwalay na to samtang mga patay at kinabuhi. Ang iyang pulong. Iwalay na to samtang apa na gininahawa. Hallelujah. Praise God. Kaya isugo na sa Ginoo sa pagpawali sa iyang pulong. I hope, hallelujah, na sukad karon. Hindi ko kuman sa itong inin. Magulong ka na mga isugo. Ini ako isuon, ini ako kumiko. Lord, ako pangayuon, hindi mo kinabukipan ni magapit kay Rubinbi ang alam. Silver na taro? Silver na taro? Kumitap nyo nga magapit ni sa Christian Lord. Pagpunta ko listahan naman. Pagahin o mga oras sa magkakupuan na. Pagkahin ng panahon, chati siya, tiksi siya. Kumusta? Ako nag-apo, mga kalinaw na Diyos noon, o kalipay na Diyos noon. Pauga-uban, kanimo ng nagawang noon. God bless you. Kaya nga mga mensahe, mga isuon, hallelujah, mga patandong na nasa iyang kinabuhi. Kaya nga mensahe, makahatag na na niya mga isuon, pagpangutana, ano man siya, Diyos, magpapirmi yan itukon. Hallelujah, God bless you, magpirmi yan i-chat na ko. Praise God, hallelujah. Hantod na siya makumpinsi mga isuon. Praise God, mga ikaw na nalagad sa buhi ng Diyos. Kung makita na din mo nga nagpabilin ka sa pagsunod sa suko sa Ginoo. Kaya hindi mo siguro siya ka nagpapabilin, kaya ako magpapabilin mo sa kaniya. Kung siya mga pamunga, mangayo siya bisan usa. Saya atong simpiat kay mangayo man tadaan wa pagan kay bunga. Jadi ka mahatagan manlungkot ka. Ginoo ka kaya kung sakyanan kaya kung sakyawan kung naditos. Akong parente sa South. Ano ba ito mga nagsaw? Grabe yung sinilan niyo. Hallelujah. Work up pa na. Kaya atong balihon ang pulong sino. Siya na magpapilin ka na kung nagapamunga, mga ayo siya bisan unsa. Pabilin tauna na pamunga, tauna usa ta mga ayo aron dali ra man sobrang kasada abutan gani. Praise God. Bunga ang pinapagtatag. Ang mga pariner kung Catholic, hindi po mga isoon, hindi lang din kaya gusto sila mag-evangelism mga Pilipinas, nataputan sila sa mga tao, naghaminaw. Praise God. Tapangan natin sila, mag-evangelism sa mga isoon, mag-evangelize sa talaapay panahon. Ang atong mga minakal sa kinabuhi, ang atong mga higala, ayong atong mga sigilan, sungin lang nato sila samtang buli pa wahin tanan. Hallelujah, maunay akong ipili mo na pangutana karon pila na may mong nadalagya sa Florida. Kung wala pa, buhat na mga isuon. No? Bago na ta. Kaya ang adlaw, wala talisubang na. O, matod pa ni Ginoo Isos, sa diya nga mo panagbalag na. Mao na ka na ang adlaw. Panagbalag na. Di sa kung saan, di na kinato kaligayan. Panagbalag na ang adlaw sa Diyos. Busa, hallelujah! Harvest na! Samtang wala pa patiukan
trumpeta sa langit mga ison. Aron doon na ikapresenta sa aming puyong na Diyos. Kailangan ko ng Diyos na wala. Hallelujah! Ayaw na ayaw pagkabalaka alam sa mga butang, manikalimutan na. Tanawa ron sa neta mo. Ato kang piniliin, ato kang mansod na bantayan, ato na ibalay na tato sa danas, tulong anda na. Awa na po yun ito. Imo na lang tintin sa kilin sila balay. Ganito na lang ika, ebas, marustakan siya niyang balay na sa danas. Ang mga problema sa wala na ito, wala na ito. Kaya bisa noon sa dili kalimutan na dili na ginamit. Pero bisa unsa na iyong mahatan nato sa Diyos, madala sa Ginoo, mao na ang imong makaubag nato sa kinabuhi nga walay. Salamat ng Diyos.